Nato karon ang mga awit sa himaya, mamakpa kita og maninggit kita sa kalipay hilabihan. Kay ang Ginoo nagtultol kanato sa hustong dalan adlaw tanan. Himaya, wisay maya, himaya sa Amahan. Himaya, wisay maya, himaya sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa mga sala aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita sala, dalun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, aga ka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang asawa ni Abram nga si Sarai wala manganak. Apan may ulipon si Sarai nga Ehiptohanon nga ginganlag Agar. Miingon si Sarai kang Abram, nakita mo ang Ginoo, wala mo tugot nga manganak ako. Busa adtua ang akong ulipon ug pakighilawas kaniya. Basin pag makabaton akog anak pinaagi kaniya. Busa gihatag ni Sarai si Agar kang Abram aron mahimong iyang asawa. Nahitabo kini sa nakapuyo na si Abram sa Kanaan ug napulo ka tuig. Human si Abram makighilawas kang Agar, nagmabdos si Agar. Sa pagkasayod ni Agar nga nagsabak siya, nagpagarbo siya ug gibiay-biay niya si Sarai. Unya miingon si Sarai kang Abram, ikaw ang anging basulon sa pagbiay-biay ni Agar kanako. Gihatag ko siya kanimo apan sukad siya masayod nga nagsabak siya, gibiay-biay niya ako. Maghukom unta ang Ginoo kung kinsay sad-an kanato. Si Abram mitubag, kung mao ka na imo siyang ulipon ug ilalom sa imong pagbuot, ikaw na'y mag-igo kaniya. Ug gidaog-daog pag-ayo ni Sarai si Agar. Busa, mikagiw si Agar. Gitagbo si Agar sa anghel sa Ginoo didto sa usa ka tubod sa kamingawan, sa dalan paingon sa Sur. Ang anghel miingon, Agar, ulipon ni Sarai, diin ka man gikan ug asa ka man padulong. Si Agar mitubag, Mikagiw ako aron mahilayo sa akong agalon nga si Sarai. Ang anghel miingon, balik kaniya ug tumana ang iyang isugo kanimo. Ug ang anghel mipadayon sa pag-ingon, padaghanon ko pag-ayo ang imong mga kaliwat ug dili na sila maihap. Sa dili madugay, manganak kag lalaki nga imong nganlag Ismael. Kay gidungog man sa Ginoo ang imong pagpakitabang. Apan ang imong anak magpuyo sama sa usa ka ihalas nga asno. Makigbatok siya sa tanan, ug ang tanan makigbatok kaniya. Magpahilayo siya sa iyang mga paryente. Unya nanganak si Agar og lalaki, ug ginganlan ni Abram ang iyang anak Ismael. Niadtong panahona, 86 na ang panuigon ni Agar. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Kinsay makasugilon sa gamhanang mga buhat sa Ginoo o makasangyaw sa tanan niyang kadayganan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Bulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi o Ginoo diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Duawa ako sa imong makaluluwas nga hinabang, aron makakita ako sa kausbawan sa imong mga pinili. Pagsadya diha sa kalipay sa imong lungsod, ug paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdanggo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kunin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himian ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubut-on sa akong Amahan nga atoa sa langit. Kun moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, ug naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso niadtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini, Mahisama sa usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod sa balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob. Sa pagkahuman ni Hesus og sulti nining mga butanga, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulunan, kay giubanan maggahom ang iyang pagtudlo ug dili sama sa ilang magtutudlo sa balaod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon ang ato ang Ebanghelyo karong adlaw, si Jesus mingon siya, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Ngano man mag-unsa man mga igsuon kun ang kanunay ilitok sa ato ang mga baba ang Ginoo, pero ang atong binuhatan gustong ipabuhat sa Dios kanato. So mo na nga ang ato dayng kanunay nga pagsangpit sa Ginoo kinahanglan magdala gayud og maanindot nga kausaban diha sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon aron sa pag-abot sa hustong panahon kita makasulod gayud sa gingharian sa Dios. Palihog manindog. Ang kanunay paghupot sa Ebanghelyo nag-aghat kanato sa pagtukod sa atong espirituhanong puloy-anan diha sa kabubuton sa Dios. Mudangop kita karon ngadto sa Amahan, muingon kita, Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga nangulo sa simbahan ug ang mga sakop niini magpuyo sa diwa sa Ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios diha sa matinud-anon ug sa mapaubsanong pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga magtiayon makakaplag og kalipay diha sa ilang pag-unong sa usag-usa ug diha sa maayong panig-ingnan nga ilang gihatag ngadto sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga kabatan-unan nga nagtubo diha sa mabalhinon ug makalibog nga kalibutan, makakaplag og kahulugan sa ilang kinabuhi, sa ingon matabangan sila pagbuntog sa mga kapakyasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa mga balatian makasinati sa mahigugmaong kaayo, sa makahupay presensya ug sa makaalim nga kalinaw sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, lig-una kami diha sa imong pulong. Nga ang pahulayng dayon ug ang kahayag nga walay pagkapalong Mudangat ngadto kanila nga nanag-una kanato gikan niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna kami diha sa imong pulong. Ginoong Dios, ipatik ang imong mga pulong ug ang mga kasuguan diha sa among mga kasing-kasing, ug dad-a kami ngadto sa mga dalan sa gugma ug sa kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Amen. Manglingkod. Dawata o Ginoo, kini ngamong mga gasa, imaan sa mong gugma, sa gupa ug sa tusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, o langit nung Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa dahil pagmaya siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan, ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa huna-huna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nang ibayaw mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo busa. Uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, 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 Santos nga Ginoo. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas, itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa Amahan. Gamiton ta ang pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos tanan. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdahigon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon pagbalik ni Hesus Kristo amo ang manunubos. Sa imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong pagkamanagsuon, panagdait maanaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang imong kalawat kinimo apan pamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, Ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog niining Eukaristiya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo og sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-on nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.